Hi guys, good morning. Apil ko na mas Mingming. Inam tanin jog Milo guys. Inam mas Kim og Milo. Nagako magluto ko dari. Sikwa ang butangan og lakimi. Dako kana nga aga mga kamunggay kana nga utuman nga wa mag mga dahon. Amo na patong puungan or mga nalingsing og bag-o, dai no. Ayo, prochoda. Lami ang magpumpuanan. Di na limonid to Limonin to dad to. Pag si Prochoda, arang kasosyal og tong kuanan si Prochoda, des ice cream. Kain ka guys, cream Prochoda. Kain ka guys, cream ha. Tapos Sprite pod. Pastila ni mga ringan ni mga bata. Ha? Pana si Sprite, kani si Prochoda. Gamatoy pa na. Ano yung lutoon ni guys, ang butang aglakimi, mga laudun. Lumi man yan, ang taasa, kasang putlon. Ang taasa ka dyan guys. Ito ni isang lula, tapos puti. Ito ni pano, sinihatag. Ang sana ka dyan bunga. Mga mula agmida to guys, so makakita, tapos punuan dani. Ito yung mga bunga. Manilaw udun guys. Kimno, laim na imong Milo din. Kita anak ma? Pakukitas ko an. Sa punuan. Kita na bunga kay dan magkuha ida naman Gabriel. Tuman si sang lula, isuon sang lulo. Mo na naman toy buhi nila. Laag day ko dadto pohon guys, sa makaila mo. Isuon to sang lulo. Side sang mama. Lula to sang mama. O ijaan sang mama, side sa mga atol. Lula, ma? Lula titay. Diyan ni guys, ang tanong to silang bahay. Ako kadritso dadto kay dito man milati naglaag. Ati Monica. Awagod pod guys, tanaw agud pod na among alaga. Ngana po na sila, mura po na sila mga bata, mga sila kaad. Sila ma? Mura po na sila mga bata kay pinangga mo sa adto na mga buyag laba. Buyag laba. Mama ito. Di kasi sila masugot guys nga. Pangaduon nagilang mga alaga. Suko mahilak inig pangaduon hisgutan nga ni pangaduon ilang mga alaga dadto ng mga riyawa na kataguan na nila dadyo nila ni isig karton sila ni mga bye. Guba mo. Sa man guba. Mo giguba og bye-bye silang Mingming. Naman ni mga bye-bye ni ilang iring. Guba na. Bye. Nagay sa tanan ring hiwaon kat ng laudon. Manilaw udon. Tama na. See? Si Sprite. Dari mo gusto Sprite. Da si babaw. Dan ako'y pang law ujay guys. Pero maintan taon pagtijan sa mga estudyante. Ako naglutog. Si Zay magdangag. Ako may maglutog siya. Itlog. Kamao man sa itlog. Pero nga rin ako maglutog. Banjos na. Daya guys, malihang isago. Lakimi. Kamatis. Butangan pa ng sibujas. Pwede naman na di butangan ngari. Sa kaya request mas kuya. Pabutangan ngari. Kaya mo man isang ganahan. Pastilan. Nagsara noon po ni guys. Sama na. Nakatak ang nahangin nito. Ready na siya. Guys. Ano naman po mo. Dalig luto guys. Nalaupoy. Na-request man lagi amang kuya nga butangan na ikuno dari. Kaya may isang ganahan. Butangan hagutan nun. Pwede dyan imukuro. Delikado man po ni. Nagsara noon po ni magkugingan guys. Ready na atong panglaw ujay dia. Wah, nalaw oy sikwa. Binatangan og noodles. Aka naman noodles, char. Kana ring ilunod guys, kay bukaw naman ri. Oh, manig batangan? Tanganan mo kuya. Mamahaw na. Ang imong butangan ng tubig kuya, nang saraman. Winay dayo dagko nimong ipok na si mong sudlanan. Tangan na taga-asin guys, ili pa mday luwi. Uniform? Ipok na na. Tangan na tagluwi guys diya. Guys. Halawa guys. Oh, sana all. Kasara man ang bukaw kapila, rabay pagdan ng sikwa. Nainik naman. Harilon no, di pa wahirin na kayo. Lainan manigma laka. Yan na guys. Okay. Kami tani butang kamunggay na nga upo magamang kamunggay guys. Oh. Kami nakaadyo guys. Pari sa terong luto. Okay, kasi matutuban.
Wow, dan na guys. Ang lamian na kazong nila. Uy, sana all. Lamian, uy. Dan na guys. Muna dinalian nga sidaan guys. Nga nilaw, uy. Dinalian nga sidaan pero lami. Nilaw, uy. So, kamera dyan nga pobre na ni makarilit. Yung mga nilaw, uy. Guys, no? Kaya itong mga kuano, matumaanad. Nga ni mga nilaw, uy. So, kami inaanad ni nilaw, uy. Sa dung buntang nilaw, uy. May mga sidaan na rin bukid. O kani guys, kamatis, ganahan ko dani mo kilaw. Kaya na. Tapos lira na nagtuyo. Arang lamian na gatid. Buhin ako inga ni rehang sidaan. Arang lamian na kanso. Kamat na butang ginamos, na butang sibudas. Dapat guys. Palidya og karing nga pipino. Kati Julie ni. Hapon dito puti. Kaabot man, may tagaan ni nanay. Namat na rin Julie, nakakaon mo si mong gulay, pipino. Lahi ni siyang kasihas pipino guys, kay nipis o pakpak na. Lamin ni siya ugasan na daw dun sa hiwa-hiwaan. Guys na, parisa na itong suka. Katani, duha ni kabuok kahapon, gikilaw na mga isa. Kada na mga isa, mabutang ang itlog. May kadyo. Sana all, nakagulay. Kapit-tapod may magakuha sa mong gulay, kaya nang nang harog nas Gabriel na to si Jang Palidya. Nagahang lokbat ito, nasugod pang nalingsing. Sige na kuya, dali na, pamahaw na. Mahaw na si Kuya Gael, kay Miss Kuila man si Jaron. Sprite, limonid. Ang mga alaga, guys, ang mga atong-atong, lagi minsan gasa ko pa doon, magsunod. Ang mga batang gagmatoy. Luto na ni guys, ang nang hauno na gatang nilaw uy. Kaya kita mga paso. Dana guys, sa gatang nilaw uy, for today. Ang pamahaw nilaw uy. Sa may mag kapi-kapi si Iliyara ni inom og kuan Milo. Ay mga jo malagi nagmilo kim na guys. Nilaw oy, wow lami oy. Lami ka sa nilaw oy. Guys. Sana all na nilaw oy. Ano sila guys, ni kabuntag nilaw oy. Tilawan natin sabaw. Lami Lami. Kaya gaya rin mo una pamahaw. Kung eskwela man lagi. Gana may tataod. Iguling ko yakin kingi ka na bakiro. Mahaw tanin yung tanan guys. Kaya Kim. Si Papa, naguna nagkaan si Papa. Wala na pa. O, panay ka nagkaan. Dali na. Wala na ta. Pahit sa day guys, si Ja. Hidang hawin taon. Kan Kim. Lami na Kim. Wow, lami kayo. Imo Kin. Kin, kairong lami na Kin. Vitamins ng utan. Nilagay sa mga utan. Tama. Ha? Tama na. Wow, sana day kamatis? Wow, kamatis. Ang ay kamatis. Mga tanin-song tanan guys. Ha? Ano naman to? No. Lakimi. Ganahan lagi sila na lakimi guys. Mga tanin-song. Kanbi. Kana na ikaw anbi gulay. Kami galing gulay. Gulay na makulay. Gulay na makulay, be? Gulay na makulay, guys. Mahaw ta, guys. Laki mi, mami. May, payo. Namiin mo tayo pagkapangutan, be? No, oy, no. Sabaw. Sabaw na Laki mi, mami. Dala, laki mi, mami. Kimi, mami. Uwan na? Uwan? Uwan. Mabli uwan? Ini? Uwan. Kaya tatandaan na uwan. Ini tapod. Ini nagbumatanda. Dami. Kami ang tulo na nga. Ang kinautong palit pas papag-ayos. Si kuya ako sa eskwelahan. Ako na pagsunod. Ay, pagkuya, Tintin. Gamay pa. Ikaw, gamay pa pag ka na. Lako. Kasbay. Ha? Lako. Dakot na dahil ko na guys. Dakot na dahil ka? Dakot na dahil ko na guys. Saan din na dahil gamay. Dakot na.
Sige ka kag tuon dan sa imong color ha. Tuon ta sa imong ABCD ha. Ayo. Mama. Mama? Naday kikik kabi day. Iwat ka uban. But-but. Wa mo koy kikik yang. Tingog. Tingog di ay. Di ko matuog kikik. But-but man ang kikik. Ako naman noy patuhon sa kikik guys. Sao naman eh. Nganas papa. Buo ka maha. Di ko matuog lagi kikik. Napaka na lang mabusog. Guys. Saan ka din yung kikik? Aw. Buo ka kikik na. Ito matuog kikik. Tapos na ba kikik na? Kaya pa dir. Kaya pa. Hindi nang tugbog na ako. Ang lood ni wa na kurente guys kay Fix day. Adjut tas bugnaw. Hani na pala kim no tansa na makan. Uy, yung isang kumama. Wag adjut panibalik ka gamang kurente dari guys. Taon sa ba ni patanawon mo naman sa mga poste dato na tumba pa. Pastilan. Ang sira mo na mag-charge ko guys ato pa sila do mauwaw na gud ko na among chargeanan. Maikig na ko na sig kuan lagi sa among chargeanan. Pastilan. Paitan ni Hama mo slipper. Where is your slipper, baby ko? Tara to. Wakaw. Tara to. Ayang. Diyan na guys, ikaduhan na rin kaadlaw dari dia silang pagtrabaho sa mga kuan. Nagdas trabaho guys ang gaan. Ayan, si Kanday na karon. So, napaila na guys. So, habog-habog na jud pud. You know. Kabog na. Habog-habog na jud pud. Makapile. Ha? Kuwang na lang makapile. 5 na naman kapayl ag kuwang. Okay, 5 na naman kapayl ag kuwang guys. Kaya humana si Jachar. Pero dako pa dyan ay kuwang. Itaw. Dako pa ka dyan kuwang. Hinay-hinay ra gud. Gawan tayo ipang bigla na ni. Checklist. Ano gud si Zay Pormo. Natay kulungan. Kung di ta makabuhi. Tangi. What? Halo na sila guys ya. Para asa man agab? Para pang buhos sa haligi. Yan guys, naghalo na sila pangbuhusay. Haligi. Asa man eh? Aw, ako'y kalibutan. Para asa na? Sitting. Tiwas dahil ko no guys, hindi ko no pangbuhos. Kaya gamay na pangbuhos. Padagkaam, tudlo. Agatang, yan. Sana all, nabuhos na na. Paila na guys. Sana habag-habag na dyan po. Lamig na tanawon. Galing laman. Kaya wapa may kurente dari guys. Kaya wapa na adyo agamang poste. Bawa na sana adyohos kagakuan. Namori dari guys. Dapit ang bintana. Dari bintana na siya dari. Dato po bintana po. Guys, mga bintana. Dari bintana. Kalusa. Lado tagdidot. Dari bintana guys, dari po bintana, dato po bintana, dato po bintana, 4 ka bintana. Ade dai 5 dai papay gamatoy. Sa redo kan pata. Guys. Gamatoy nga bintana. Dala guys, nagtudok-tudok na ko dari sa among bye. Guys, bintana ko rida. Nala, oy makalipay, maka heart mas kasing-kasing. Wala na porma na guys na. Kuwang na laman sa 5 kapatong. 1 2 3 4. 1 2 3 4. So 5 na laman kapatong agkuwang guys nga na human na. 5 na laman kapatungan nga halublak, mahuman na gatong dream house char. Pabawitaw daghan pay kuwang guys, to. Naglaman kay na naman nakita naman. Wala nang duag na gatang daghan. Duag nas daghan guys. Ano ba daghan maghakot kagwang? Umigas. Galing laman kay amang kurinti dari hantod karon wa paghihapon mabalik. Bawo ngano ning amang kurinti nga pa man ibalik nila uy. Mag-anniversary na siguro midaning udit, di pa siguro mabalik amang kurinti kay amang poste to na tumba pa man in taon. Sa nga tuon. Ginoo ko, silan tabangan inahan. Dara ka poste amang bahay guys ta. Naul. Hila ko. Wag amo man siguro. Ha? Guys. Nagpusti niya. Tumba pa man tawag ang pusti guys. Uy, sao naman nina mo. Ako man taon mabalik niya guys. Ang amang pusti. Na, tumba pa yung tao. Napada na amang meter. Pangitaunod pag amang meter dana na.
Tumba man taw nakaadyo. Guys, wa pa dyan din tao kumang poste na barug dari kaya nabanggi man tao na si Ja. Diri man na si Ja guys, des tangagi. Dari na sa nagbarug to aning abot na didto kana bitad man na sa ubang mga poste nga nangatumba ko didto. Banga-banga magamong poste dari guys kay upat ka bukang nga bali. Unja hamay ang tao imong ipalit og poste. Mao man tao ni mga salapi pandawon dari. Wala guys, nang problema pag kog kuryente akoan. Asa ko mag-charge masig asa. Maikog na yung taon ko doon ang mga charge dyan. Kaswaing na tada ni kaduga dyan masigitag pag charge. Saan man nga pa man lagi kurinti. Mag-charge ka dyan ta. Arong maka-upload ta kada adlaw. Kaya arong laging tao mo kita po tang mamiso kada adlaw. Problema lagi ko guys kay wa. Pag dari makuha na gamang kurinti. 1 year na bago. Mag-anniversary pa siguro midaning audit. Wa paghapog among kurinti. Kay upat man ka poste dari nga banggi dari sa mga lumbay sa akin sa may mamalit dari mga postihang aram mga mahala pud. Ano ko. Buwan tala matala sige lali-lalin og pag-charge guys. Pero gagyanan guys dari kan sabay. Kada sa among boy dari gagyan kalsada dia. Unahan. Door ka adso. Kaya na guys. Hala. Nilagpas dito. Oh guys, naglagpas na dito na aguan. Pusaw ka nang nay halublak. Makasana all na lamang sa kudan eh. Salamat sa kazo ninyong tanan. Labi na sa katong naghatag na mga materyales. Salamat kazo ninyo. Salamat kazo. Yan guys. Patong na. Diyan mga sunudan ni ugma. Butangan na ni paras poste guys. Agatan na pang atap. Parang ini mga daot ng atang mga materialis. Ito, bati pader. Pasuwad ako pader, be. Pa. Guys, ngayon hindi ay nikuan. Patong. Di man di padalim. Di dalim. Nga ni magtrabaho, guys. Kaya na, bagap-bagap pa ng halublak. Hindi di lalim. Guys, mana sa ibutang na to kay armo. Pilit ag isang pilit ag halublak. Okay, pader. Ano to? Ha? Kinahanglan dyan sa guys kamang kinahanglan makamaudod ang muda kaya arong di sa mga tapi kaya dyan namuran dyan yung nabunawang has ugma. Ha? Nainazuring? Pastilan. Oh my god, bakit natapi siya? Hala, natapi. Kubaan tagbalik 1/4. Muna si gahapon guys, agkatong gipailan nila. Kinina katong gahapon injo nakita man sa atong gahapon nga upay file. Mo na si Ja. Sab ni Ja pa portahan eh. Portahan? Ha? Oh, abuhan. Abuhan dayri guys, mangwa pa paili. So abuhan. Abuhan na si Zadana. Ayan, basin ugma mapaila mabuhusan na ni mga poste or unja ba harmo i-update guys. So mo na si Jag atong bintana guys, kare. 1, 2, 3, 4, 5. So tagsa ka bintana sa isa ka kwarto. So nga na matengen man na si Ja. Kumana pa na si Ja atang atubangan puhon-puhon kaloy as Ginoo mahuman na taon ni. Na guys, maka heart sa mata char. Na nanay ka kuanan. Improve na. So 5 na laman sa kuno kapatong guys mahuman na. 5 na laman kapatong nga halublak ng suyo mahuman na si Ja. Ja taod na sa kuan. Pro ang may ipauna kani sa mga haligi dyan na naipatong ng 5 ug maaptan na ni kay paaptan sa lagi una karon di mga daot ni si Ja kay uwanan initan mga daot man mga pudpud man ang gabok man si Ja kinahanglan na si Ja natang maaptan una so nighuman nila da nagpatong guys dari nga side ila ning patungan ipantay nila tanan na napantay naman guys tanaw so aglad to raywa sa kuan na kay abuhan to si Ja na nighuman dan ay pangpatong manguan na sila sa mga poste ilan na ni pangpormahan na ni pormahan na lang mga poste karon na ipegang dari sa atang bye so man siya guys ana guys kalipay misdaghan makasmile lang gazeta na ni madijit agi maroy kaghang kadang kagwang so dani guys pangkuanon pa ni kubkuban pa ni si Dani kubkuban na naman yung kukuban ng hinay tabang namin na ni kubkub mga chikiting na pamalagi klase guys ay lamis pamati guys nga natay nga ni
Ako magdahom nga maingani mataod na ingani guys. Ang kuan lagi simple naman lagi na. Halina naman na ta lagi ko danto pero saan man nga kuan man lagi kay baw na mo. Ara ron. Wajud day kumos pagkapaning kamot ja labi nag na mga tao pud nga di magduha-duha og tabang. Kailang mga blessings nga gi-share. Salamat ka adto ninjong tanan kay baw na mo kinsa mo di naman hatag-tagsaon. Basta kay thank you so much ka adto ninjong tanan guys. Samahinat ko nga di hapon mininjo bijaan. Bani mininjo kanunay guys kay kanunay ra pud may update dari. Pilih di buhos karyo. Ha? Pilih di buhos. Asa? Tihana. Kaligay. Pudol sa. Gante. Oh. Pustihan na nila guys, murag karong adlaw magporma na sila dinhi. Ay, sana all. Sana all guys, 5 na lamang kapatong nga halublak mahuman na. Daw pa man na deliver agamong pa may kuan, pa may 500 ka buok nga pusnay halublak. So wa pa na deliver. So ato ipadengan sa scene puhon kaluyas Ginoo karon nagsweldo nato basig makapuno. Na guys, magporma na siyos tari. Mo na sa ibutang sa poste aron mapurma si Ja. Yo hoyo, mo na sa ibutang sa kuan para poste. Ah, kanis Ja, pormahan na si Ja. Okay, mo na sa pormahan guys, karing lawan nit. Mo na sa